What's up guys, and welcome back again to my YouTube channel. And for today's video, naami kanang gi-prepare na gamay nga entertainment para lang sa amua dayon. Ang among napili is mag-create mi og kanang mga sanina or dress nga made in dahons like or ferns or dahon sa tabon-tabon. So ang akong napili guys is dahon sa tabon-tabon. Dayon amo na siyang gihimong dress para pasulot lang mo sa among mga models tapos to pictorial. Me time check is already 5:10 in the afternoon, then medyo ngit-ngit na siya, so nag-prepare lang me kay half day na naman na siya gi-prepare guys. So here is my piece guys. It is a leaf made of dahon sa tabon-tabon, and if you know guys what tabon-tabon is muna siya ang ginagamit sa kinilaw. So muna akong nakita nga, muna akong idea as dress niya. So ready na mi dito. Okay guys, going na mi. Ready na, prepare kayo ko, no? No, Zian! Agoy! Ito namin sa mong venue, sa mong photoshoot. Photoshoot na siya, di na siya yung may contest. Asa na? Okay, mag-set up abiyat ta. Okay, hi! Wala guys, tambal ni sa anxiety o wala, di man may makalaglaag kay tungod sa atong panahon ng gabi ka kuan sa pandemya stricto. So mura na muli nga, although late na kay siya kay hapon na. Ay mas ipangutana, sunod lang mo. Nakita mo venue nga perfect yung mag-photoshoot. Gihanap dito ko, gihimo na ako ang dress within 3 hours, piece by piece. Ngay, ginataod ang ginaatak siyang down sa dress form. So makita na niyo yung outcome pag suoto na din sa mga model ito. Okay, murag dire na mi. Oh, sila. Already na si Grace. Si Grace ay akong model day. Model level og photo. Hi na daw. Ko na itong mga kuan. Mamudel. And so we're done guys, and mangulit na mi. Grabe gipanindot gigustuhan kay gadali mi ba nga hayag kaayo, apas man among hayag. Tapos wala guys, kumusta man ang experience Grace? Nagaglamok. Higit kahit mamaa. Asa Napajin, basok sa gite. ligaw kaayo, grabe. Dapat isa oh, gagawin ng pako. Asa ka pa ingon Moana. Si Moana. Nas kaya ang dress kay made of fern. O, di ba? Run! Run! Enjoy kayo, may grabe. Katong paghubo niya. Worth it ang half day nga preparation. Dayon ano yun, quick lang na yun, quick change, mga pila lang ka minuto, dahil
Mana? Then Kada nakita, mo na siya uwas. then nakita natin ninyo. Bro, kung down na. Yan kay Okay. kumban man niya. Wala ko muscle. That's all.